Wa makiti, pungpong kayo. Pating pungpong wa makiti. Oh. Wa makiti sa balutiro, kasayang ninyo. Kaunon mong lampinid. Pungpong kayo, nara sa punuan ng tirok. Pagka pungpong, manakitaan ka eh. Ano man kadiri sa punuan? Dagan ito nabili no. Magkakaklaro tong kuwan. Nagbalot ni mo. Pungpong pa kayo ka oh. Dito may oh, nahan may. Kataga, diagi. Diagi. Nangabawog na. Kana may kana atong tiraho ng kana oh. Oh, na. Bot na eh. Hindi nang balik ba? Nito yo. La. Kita mga naong sa mga gwapo. Mga gwapo. Kita nga gwapo. Gwapong tao. Gwapo. Maami diri nga namanting. Namanting mi sa manggahan. Dito na makita may. Kita dili ka makita diri lagi. Imo manggitubang sa imo ha. Kita. Laro. Ora nagtalinis og kawayan. Kita ko nimo. Kita na. Wa makita ang kawayan. Wa nakita. Ora. Ba. Manukod dami. Tuntok puro na ni kaning dako. Kanang kaana diri oh. Katong dito tumoy. Lamakan to. Kanang na dito ni dapit dito mo. Ay dito ta dapita. Nga ame kay manukod. Manukod og kawayan, tawakan. Na. Ha? Dalapaw, taas mo kayo day. Hindi man kalapaw lagi, taas. Ada yung drone na nagalang kuan. Kana di ay. Taas mo rin kawayan. Ano bilhin mo? Video. Ikaw kay para makitaan ka. Ha? Ikaw kung gipanan. Ikaw aking mamahalin. Sabangon na mo ni kay murag babali ni. Akso naman, akso na. Aksyon. Tukod mi, nagtukod mi dire. Ha? Tagaran mo? Bakit naman ka? Ha? Kani pong gamay ni. Wala. Pakaw. Ito. Paka. Kawayan to. Bali sa to. Kawayan to. Ha? Kawayan dito. Kawayan. Katumangga. Ano? Silong sa ta. Napaday oh. Bantinganan tao. Sire. Imong kuan dito to nya to kwa. Ay mong gamit.
Dala na siya ito sa kuwan. Babaw. Karga to multicabron. Oh. Silong ta dire. Na dire, dala ba ko sundang ha? Oh. Dalong mo ni dito. Ay bawog kayo. Nagkabalion na. Silong sa kataligsik man. Mara mag daot man panahon. Bawog na. Silong sa silong. Pag na akong magbalot pikas oh, daghan pa oh. Diba na bawog di ba diba yo? Naunsa na ni? Ka nagtukuronon. Oh. Agani. Bantingan si Rono. Apom ni banting dayo. Pangtukuran pa nila ni. Dire meron. Ligsit man. Kaulanon. Kataligsik na. Pau, bawog mo na yun. Kanan ito bawo na niya. Tukod na. May kawayan di siya. Sila to ang nabalot agay tits kuan kaya 139. 59 dito. Okay. 139. Sila to 400 no? 139,000.